Ya, hello. Mayong adlaw ninyong tanan. Ya, karon na may nag-request og Pizza City. Pero ang akong buhaton karon puro lang sa mga responsa kay basig maka-record mi ni Mira ini ka ugma Biyernes kay day off man niya. Di na sa ko mo record og di na sa ko mo practice og mga verses. So ang himuon sa nako mga tubag sa basig makabuhat og daghang tubag ron mga butang sa Pizza City, 8, 9, 10, na naman ko 11, itong 12, 12. Yan, anak tingin akong buhaton, ako lang itudlo gininyo ang mga tubag para naamoy ideya. Ya, ang verso, basig buhatan na mo ni Mira, ini ka ugma, so ma-final na to, katong 7, 8, 9, 12, na. Mali akong nabuhatan ron. So, ang akong buhaton ron, akong itudlo ninyo ang tanang tuno sa tubag. Practice tune lang gito sa response, okay? Yan, unahon na to ang Pizza City. Kalimot mo ko. Ako sa practicean ka dito, ha? Paminaw na sa mo. So, yan ako kanta. Kung makibaw mo ako kung kanta ni. Pero mo na ito yung melodiya, ha? Suban ako melodiya. Suban ako. Okay, basig masikyat ko. Okay. So, ayan ako kanta ha. Tanaw na ako, di pa ko masayop. So, ayan. Practice. Total, nag-practice na mo. Nag-practice ako. Ang lyrics di ay Ginoo tungas ngadto sa dapit nga imong pahulayanan. Ako naman yung flash. Okay, basahan ninyo. Basahan niya, kantahan. Balik. Ginoo tungas ngadto sa dapit na lang. Kena. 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 Very good. Balik ko sa. Ang chords adto kay G. G na sa ta. Palahi na sa D na sa D. G na sa ta pero taas niya kay panglalaki gini siya. Okay, so ayan na to ang G. Nya ang intro gikan man ko ni intro sa D sustain, ya D7. Okay. Nya G. Nya C. G. Eagle minor.
A minor, D, G. Okay? Sayo na kayo. Nya ako raw i-flash. Mao na siya ang sa Pizza City, February 7. Okay. Nya karon isunod sa nato ang February 8. Di pababay sa day ato. Ang pababay ato nga course kalimutan, sorry niyo kayo. Pababay. Ano na ito madabag pababay ito ha? Babay, kung soprano, madara. Pero kung alto, mag-isod siya taas kay katong ato lang paubsag gamay, i-minus to na to. Sa G, mahimo na siyang F. Ako lagi pang i-flash ha. Mao na siya ang chord sa pababay F. So ay lang, kung di pa gyud mo taas pagyapon, tangan tagyapon mo transpose nga E para mubo na gyud. Di man ka gikan sa G nya ni F nya ni E syaro. Kung so ayan na to ang F ha. Ayan na to ang F. Okay? Mubo na gamay. Nya kung di pagyud atong ii, minus na pagyud usa. Eagle na, eagle. So hinga po na to. Mubo na. Okay? Ako lang yan pong i-flash ang E. So, na may chord sa key of G, key of F, key of eagle. Okay? Salamat. Karon sumpay gyapon niya nako ang singa na ang pizza utso. Pero ilahi na nako nga video kay para ma-upload sa ninako. Okay? Takang salamat. Subscribe kay para ang akong video mo dito sa inyong notification. Ngadto gid sa all, iset sa all ha. Para di inyo makuan ang video. Kada upload ako, magawas gid sa inyong kuan. Ay kalimot. Daghang salamat.